magtrabaho. Unya tulog pa, ginambig pa ang eskwela, wak maguna-una ng eskwela. Eskwela ako, unsa may eskwela pa ka? Unsa? Kay? Oo na, nadugay mga tulog ha. Di mo buta po kawali mo. Uy, magpaabot pa na permanente po ka. Dili nga nama o. Eskwela gamit ka ng, uy, magpuka-puka mo mata ng isa-isa. Kaya ay dagang kong trabaho, magkalingaw po kong pukaw. Binuang. Di man ko ani mauning pag eskwela gani kadlawon pamumata. Maligo, kung maligo, munang gikagid na ka kayo kay ligo. Ibalik on. Kana daay mo mga tiil. Amang. Naa pa. Ano ng eskwela? Wala lagi kay magpapukaw paterne. Si Queenie wala po. Wa, sweldohay ko ninyo nabali kay si Tamia to ana. Sweldohay kayo ninyo kay ako magpukaw di ko matuog, pero may magpukaw lang. Malabad, hindi pa pirok-pirok pa pukaw ni mo, mura di ako makalagot kay magpirok-pirok ng mata, mabalik og tuog. Murag mata sa ibig bitaw nga naitok mo doon. Naanay manok, maghapa-hapa na ko diri. Murag ibig. Lanay gatas la. Diya sa ako tutoy, pisita! Hindi ka gatas la eh. Gatas! Dali, dali, sop-sop! Dali na, kaya ako din magawas! Wala. Hindi lahat, maya, ayaw dyan ko panaguta. Gatas. Gatas, daw ka ano? Nilabunon o. Awa. O? Ano mo yung mga sarina? Panguha dito ako og gayay. Uy. So, depende na dudong. Kay lapuan mo itunlo sa una. Dili! Hindi ko kabaluan ang kuha na. Ang Kumisyano. Provinciano. Provinciano. At sa pagkublog sa uglod, di siya kakamao. Pako, kaya di mo kami eskwela kung ano dito pako kay sudan o niya sa ugto. Kabalo. Ha? Hindi ako kabalo. Unsa naman dahil mo kabawan? Isa na. Unsa? Hindi mo kamauhan, malingkod lang kang bukaon. Wala. Unsa? Kabaluan kay. Managod sa kawayan. Dabong. Dabong. Panguha, dabong. Tapos. Wa, dyan ka ako. Tulos kapoy. Tulos kapoy. Kaon wa! Balik siya sa gatas. Wala ko.
Buksikang kung galing ninyo mga kinain o ano, bagatan ka niya. Okay. Wala. Unsa? Mangulit na ni kalit. Ay, lagi. Tinala talaga galing ka diyan ron. Tibang ako'y magbagbag at nagmarking yun ng imo ko anino ron na. Ay, masanin na wak. Pagsanin na. Meron kayo dahog lawas. Kao nagkikit. Ano sa man yung mga bataan niyo? Wala man ang eskwela. Kulos na unya sa udto. Ikaw na maestra la. Ako'y na mga maestra siguro. Mga piang tanan ako, mga estudyante. Kung tag-media na mga eskwela. Bahala, hindi na akong kamaestra sa piangan ko. Hindi naman kaka-eskwela. Maulaki, lang. Basta mga bata kabadlungon, parehakin tayo ninyo. So ay naglakaw sa ilong at lang sa ibabaw mangihi. Ikaw na wak. Hasta mire ito nagluto ng itlog. Ay, po nandakot na. Ya? Ay, nandakot. Dokot. Dokot na, magpagod na tayo nga dokot. Kaya nasan ba ya? Kung mga dokot nga murag muna mga bakunawa. Oh, nuktok kung ako nag-abang sa dakita ron. Sa una kay excited kay may eskwela. Sa'yo may mga matag yun. Lain na maron. Alas 4:30 mata naman, mga namig saging, baw na nanamok, laobo na mga saging. Dahon. Ikaw ka nang, ano siya, nang listiko. Kuto na mo. Elastiko na ba elastiko sa una? Mabaka! Siya baka. Kasi, Anak mo, lanot. Kalang kinuhaan sa lanot. Ya. Buwad. Kahit si nanay manabo, ang paliton buwad ka na madagko ka ng bulinang tag-ingon ani. Isa ka buok. Ibutang ito sa amo. Bawnanan. ano ang nanay na? Ko ang nanay ko. Nga ang bag. Bulay. Ang buli. Hinimo ko nga bag. Hinimo ni nanay. Saging? Bulay ba ka nang himo o banyeg? Ay. Katupungan sala, katong imo na gatupla. Dahil namin yun. Dapat TV ko na nila. Kasayo kita mag-TV na dagan. Magbumbay na ako kay maglabad ako. Hindi na, ugma ay. Siguro na paglaba. Unsa? Ugma na. Ano ugma pa man magbumbawa karong di ay. Unsa may trabaho ron? Mag-interi adlaw mag-TV ra. Espila ko. Siya mag-eskwela. Unya. Wa pa man radyo pa man pagani alas 7. Si Open City na alas 8 naman. Hmm. Oh! Isto ni mananak pagsaka anang taud-taud anang TV lamit po plan of tiil. Aron gid na makakatkat. Namo ning mga bata karon nga tapulan kay naay mga TV, naay mga
Cellphone kami sa unang taon. Mga kugyan kayo, wa may TV, isa may tanaw TV, wa may palipod TV. Balik yan, TV la. Dali kaya lang. Kaya pagkain. Ayaw, ikigiregalo ba na sa mga supporter la. May nakadalag dimay la. May nakadalag dimay. Oy, makadala o pa ng mga Teknolohiya. TV, kay kayang mga cellphone, mga TV mo, oy, nakatakbulan sa bata kami, mga kugyan sa una kayo. Wa man, focus naman sa una sa trabaho. Pero karon, maupay pagmata na pay muta na minute. Moingon magpa-TV. Oy, isa ning hinungdan po kaning cellphone. Kay di na lang nako iadtuglain na akong apo, anak sa akong apo do ka buok. Mag-away pa, kay magpili pa kung sa ikon sa cellphone list lagi mo korek-korek ng kamot na piangan. Kaya may trabaho sa ginikanan, mo po sundon. Kami sa una kayo may cellphone, di wa kami makasunod. Karon og ako pagkaganahan pa ko anang cellphone. Ako'y kinadagan ng cellphone kanya ako mga anak dagan og mga cellphone tumto sa gawas. Lang kay di ako magtuon anak kay di po na mo ka yung dili lawran ipalit na lang nako ginamos. Ang ako gusto mag cellphone kanang naay mo ingon winding. Di anay bahin nimo sa replano og sa barko og sa negosyo nato nga. Usang negosyo nang perting daghan ako negosyo. Pero wala. Sige lang ko glod, sige lang ko glod kanang binuang rag tik-tik sa mga uyab. Mo po na lang no, hinungdan. Maunay mga uyab hinungdan. Kay kaning cellphone bakakon ang mga ginikanan maingon to ato sa kuan kay paranghid maayo. Naamaday uyab to na sa hotel. Asa na magkakaroon Carmela? Undiwi na nagtaod pa dito sa hotel. Taod pa kortina. Say matambag ni mas mga ginikanan lang, hilig kay cellphone lang mga anak. Moon, ang akong tambag kanang dili ko gusto sa mga ginikanan nga cellphone pero og nanobra na ang kwarta la pwede palitan. Pero pareha na ako, og nanganak pa ko. Di jud katilaw ako mga bata og mga cellphone unsa man ting cellphone na ay abot. Ana magkatilaw na ang mag-cellphone og manarabaho na sila kanang manghuman pa eskwela manarabaho na mao na kay makapalit pero pag nanganak pa mo palit ipalit na lang nako og sudan. Busog pa ko. Ang cellphone gamiton para ani mag-vlog kay makalipay sa tao na kay mapaabot nga muhatag sildo ana ba pero kana mag-cellphone noy abot sa may kapislanan sige lang tagak anang wifi. Binuang man na. Kontra jud yung cellphone lang. Kontra ko ng cellphone, di jud ko ganahan ng cellphone. Nakapay, mga bata lagi sa kanang ako manggihilak pa mauray sunog dyan. Kaya mo may sundogong ka, inahan, dili mong trabaho eh. Dami unta na buhay ako ba, kung parehan itong kandali na may cellphone to sa dali. Pero di mo siya magsigig cellphone. Focus mo, ang akmot mo sabot, adi siya mag-cellphone, humana ang trabaho. Na magkatag-katag sa nina sa mga bata, dili hipos kita sunod. Kaya ang ginikanan, sige lang cellphone. Wala na ng cellphone, di mo lang di ko ganahan ang cellphone. Ito nung saan ang gunting ko? Kaya magpagbugkos ka aning kahoy kay nangabugkan. Kadugo. Kana, very good. Tayo gwa pa to. Bunting mong pagdunggat ang kabati. Ay, mga katik-tik. Di ako na rin naglingkod-lingkod ko kay init na nagbugkos ko sa kahoy kay niya apoy nagbalik sa kahoy. Ang gibugkos. Lupig pa. Kalikod ang bungot. Pila man na ang bugkos 20. sa dagko.
Wala ba? Magpuyo mo ba? Ay, gino kalaban siya ni akong pulo ani. Kaya inyong mga babatigan ako na agoy. Agoy! Agoy. Agoy, agoy, agoy. Agoy. Wala, nakaarami tayo ni Wak. Nakaarami, oh. Army siya ba? Army siya ba? Lagi. Ano sa lola? Tabla ba nga ko an? Sanan. Tumba gani ko wak sing lima. Army. Patay ko yun. Army. Sige ba ka? Army siya ba? Tingin siya, nasalinan lang. Ambot. Yung nang nasay mo. Basta ka dyan si Tiglan, nandiyo ko. Ito. Army, di kasaw na lang. Oh, Army siya ba? ako ba na? Hindi. Army siya ba? Kung Magtara. ba na permero, Pizza si Luis. Luis. Lopez. Luis, bawa ka ba kaila pa kay doa ba ka sa itlog ng bitay? Lopez kayo. Luis, Lopez. Wala. Naigo lang niya akong ulo kay kamataas yung padulungan nimo ba? Naigo gani ng mga plato diyan na daan. Ang suga. Kung siya padulungan nimo na isuga lumlum na maponder na. Samok ba? Samok. Ang tugdang igo nagsigig. Lurat-lurat. Ayaw, Wak. Lah, kuadro lang. Kailangan kuadro ba? Ani mo ako karon mo crack. Para iniksip ka nimo. Napatay sa ilong. Imo siya kadto ko crack kay maglapo ako. Dili ko makaon. Aron ini Kay kasi mo slide. ka magbitay. Kay slide ba? Slide. Naay ra laay kay slide. Isa slide. May pagpalit ka gandog. Hotdog na ko, di ba? Hotdog na ko ng initian. Sige daw. Tuka daw. Busog si Bling. Lakaw mo dito sa basketballan kay malibog na ko. Samot! Daan man dito laay. Saan ko? Inyo ko, hamigrisan. Di. Kapoy. Kaka. Ay, abang. Las, palitan mo ka na pang sapatos na. Al 450. Unya na sa sildo. Nakagipiling ka iprado ka. Niya ko nilo, di na ko nimo palitan. Namakay sapatos. Nana may mauman. Nana may magagmay dito. Naman kay nipis naman. Kay ukay man lang. Unya ang mga buslot na pagpapapalit. Nana may ukay lang ba? Nana may kuan dito, ukay ukay. Unya, ugnaan na kayo magpapay kota. Dagko kan ganun mo ukay. Na, ano ba Bagay nila? ka ang gawa mo ganyan ka palit si Ram di tagaan stressing ka rek kay walay gagmay. Ay, nang ganit tag 50, pero guba-guba na. Pamaligyan ng kasing ko kang guguba man. Nang Ay, dapit kay ako bagbagan ka na maligyan na. ano sa ini? Ay, dapit. Ayaw na ka po na tayo. Di ko alam na mahaling ka imo naman ang gibira. Kuti-kuti. Wala ka na ako bagiwa ko ni Inkabot. Sige, okay. Pero di ka maka... Okay. Okay. Pigpig ko siguro yung ako na panahon ba.